Lah, yawa to ha noy. Di unay-unay ra na sa kagising mo. Yawa ra. Hindi ka na mga paksilit. Dulitigi, hindi makakuan. Dulita na to from kitang kuto. Ikaw na po ito, Pia. Isa, tanawon sa pinayan tani radyo. Kay mara makita na tanang kuan. Oh, taas ko ng sugar. Paano nga? Ibig ka tanawon tubig, may papagkakagis mo. Bilib ko sa mga basa. Kuana, malimpyo gina nimo. Mag-viral kita na ni nga. Ngilngi kayo pinaka-ngilngi nga barbero sa tibok kalibutan. Giunay og kagis ang mo. Paksi, tanang bagol-bagol. Tawa mga ka-idol oh. What's up mga ka-idol? Tanawa, Tita Bats Vlog. Sar-saring kontento lang, edit-edit. Paksi ni Kubal lagi sa ako lagi. Tanawa ron. Sana kini mobilib yun ang mga barbero ni sa tibok kalibutan kay giunay ra man mo kagi sa mga ulit. Dini basta-basta imong gibuhat net. Giunay. Pikas ay tangtang dong ka na. Oh, la na purma gino. Ang layulit. Kuwang pag-usa gamay net. Na hirama. May makakamudag kagis sa hiram. May kamihiram gabi gani. Kani pang adlaw, kana baksi gino. Oh, Dil, asa ka Dil? Lito. Oh ya, di ka mo tanaw ng kagis ni Lito? Yawang dagkagis sa tuhan na gini. Baksi ha. Sinaw nga mo. Hindi ka mo na. Karon mo kabantay nagtao na ang muna yung kagis kagulingon na. Pinasunggat pa oh. Mga kaidol. Tanawa mga kaidol, pinasunggat pa yung kagis-kagis oh. Sayang higaw yun. Oh, sayang higaw yun to na pa. Paksiyap. Ay, magbuhatan ginagdaan ron. Buto ng bugol-bagol. Ninduta eh. Ayan. Kuha na clicker oh. Mailhan manimulit no? Asa libitang siwilit. Pinagin na sa hiram lit. Hiram sa kamot. Lahos na ron. Hurot ng buho ka ron. Hurot ng buho ka ron. Sinaw nga agyo. At dahil, yung gatawa na. Purot ang bilib eh. Wala pa man. Mushroom zero siya, mushroom zero ulit. Pikas ko ulit. Pikas na ko no. Sublay ako ng buhok eh. Yati, suya yun. Wala magsi Coco Martin. Wah! Pasti lang ti suya, amigo. Oh? Giuner yung tupi ang yung buho ko. Uner kagis ba? Mushroom zero ba? Beta, i-check ko na itong luyo. Check ko na itong luyo. Yawa. Nangimay di. Ang ilawam ko no. Basig na pa yung nagsiwil. Nagsiwil ko nung ilawam. Tanawa ko may. Tanawa to be. Oh. Okay kaya matay. Hawan nyo kaya larag yun yung buho ko. Napay gamay na habilin dito. Dito pitalit ay. Kanina pitalit. Kanina pitalit. Be. Ako itiwas. Para dili mo makuan. Ako ikaw na itiwas yun. Kanina sikil gamay. Kanina. Atiwas ang bating toy. Toy, saan suka ng... Di makakita sa iyo. Makayar ni mo. Toy, Makayar ni mo. Toy, stoy. Ha? Kasi suka na yung mga bungkot. Neckbag? Oo. Kung ano man na. Tanang bahaw naman na. Ako lang tayo itiwas na. Kay kuan para matarong yun ba? Mga baho na. Hindi lagi. Sa may kayar ulit? Ha? Puto ba puto? Baho na. Puto. Kung sa manang nagsiga. Day. Okay kayo. Hawan kayo mga kayo. Wagin mo sa iyong uba. Okay rin kayo ba?
Why gid ingon nga nasama do? Perfect juga sa tawana yun. Di yun basta-basta yun na day pahakdaan dayo. Nga katunang ako ibisugo pagpa-upaw ba? Oo. Kasama din noon. Ay pag ako ka, di ka kasama. Pahak na unsam din na siya, wala na maigos bato. Oo. Pagkagis na, paupaw ba? Wala. Sa sunod butang inig mata imong luyo para makakita ka sa mga buhok imong kagisanan ba. Namulay CCTV good. Na CCTV kamera imong luyo. Makita nimo man ang labaw sa imong buhok. Ano? Ayag kayo pa na. Okay na kayo? One Pastila ni Wala, ni gitawa ko, ano. Mura mag-magician, magic ra mong buhok ko. one lang. Urot akong bilib sa imo ulit. Di juga biasa basta nga pagkatao gyud na talentadong tao juga. Tarantadong tao. Talentadong tao. Karon sa may kasulti nimo sa imong buhok nga ikaw may gaw na una yung kopi. Ako nibilib ko sa imo ha. Nya kontenton mga kanay mong buhok ka. Okay ra maganda siya. Ha? Linton lang do. Ay noon. Bilib kita ano niya kay di man basta-basta po mag-una yung kagis-kagis sa imong buhok ko no. Makalisod ni damo yung unod ani. Unay ra. Tagal hindi ka. Hindi ka tawana. Oh. Kanalit kay Hare Krishna nalit ba? Hare Krishna. Mao ni pinakangilngig nga barbero sa Bugo City. Ug ato ni dad-on og Cebu, lumba og si kinsay pinakauna mahuman og kagis sa kaugalingong buhok. Ato ning panahon dito sa Cebu City ug maka daog ba ni? Kay tan-aw na ko murag ingig ni murag nagi ni pag-asa nga modaog gyud. Apil ka contest net. Kagis kaugalingon net. At manung tag kagisay sa kaugalingon ba para sa mga karon mo nagyun na kagis oh. Ang unang makahuman og kagis mo yung unang daog. Amo gyud mo ko daog gyud. Nya ang premium net 10,000 net. Adto nya talit manayo talit. Unay-unay kagis buhok lit ba. So, kay kani mong gibuhat ron no. Daghang kay nakauyon na ni. Oh, kira man sa guys na no. Dark smile oh. Kuhayan ko no sa loyo ulit, pinasagpa ulit. Sa loyo ba, brush up style ba. Oh, kana good kayo eh oh. Ayusay. Oh, sa ta Brad. Kana cake, kalami naman na Brad. Japanese loaf bread. Wow. Ano? Dili na lang rin. Bye-bye, joke. It's a part of prank. Prankster ay. Ayos na kayo. Pwede na tamanog contest topi. Bailit? Pwede na tamanog contest sa topi, bailit. Kasado juga sa mga guwan. Sa kalibog 4,000 kay grabe kang dagpak-pahak, kagis buhok, maunay-unay, wow. Abot tag Luzon, Visayas, Mindanao ni. Unong lag contest sa tupi ba, unay kagis ba. Nya, kinahanglan orasan gyud, usa ka oras. Mga 15 minutes. Kumano ni makuha nimo 15 minutes imong kagisan nimo, mahuman day nimo ulit. Kadugay naman na. Mga pila ka minutes din mahuman nimo kagis mo. Sama na karon imong kagisan. Tara mga 5 minutos. Human dayon. Yawa ra. Ngilngiga gyud 5 minutes man gyud. Wala na, daog na. Tang tisuya. Yan mga babae noon.
Pastilan. Aha, Dr. Rizal magtradang napayo. Yati ra. Wa na, daog na. Wala na.